Wala na gyud kaagwanta ang Eat Bulaga co-host nga si Pauleen Luna ug nagpakitabang sa iyang mga Instagram followers aron ipa-report ang usa ka basher. Kagahapon gipost ni Pauleen ang screen cap sa usa ka netizen nga si Bel Zaragoza. Kinsa ni sulti nga mas maayo na og career ang best friend ni Pauleen nga si Miss Universe 2015 Pia words back. Sa maong hulagway, miingon si Bel Zaragoza kang Pauleen nga nalaos na siya ug ang iyang mobile hina sa rival network sa GMA nga ABS-CBN. Sa caption ni Pauleen, matod niya nga wa siya kaila ni Bel Zaragoza o di sila related in any way. Ug miingon nga report Bel Zaragoza. Human sa unang screen cap ni Pauleen, laing hulagway na sab ang iyang gipost sa Instagram nga nagpakita nga nagkaistoryahay sila aning Bel Zaragoza. Apan matod ni Pauleen nga mauna kini ang iyang kinauhiyang post kabahin sa maong basher ug nang hinaot na lang siya nga adunay buhaton ang mga ginikanan sa maong basher kalabot sa maong hitabo.